Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa duha sa 12 ka unang apostoles ni Kristo. Sila si San Simon ug San Judas, mga apostoles. Uban kanila ato sa ulogon ang katapusan nga nobinaryo sa atong kapistahan, sa atong segunda patron, ang mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Kining mga apostoles ug ang mahal nga Birhen Maria, suod sad ni kaayo sila. Nagkuyog yun ni bisan ngadto sa pagkunsad sa Espiritu Santo panahon sa Pentecostes. Busa kita sama sa mga apostoles makigkuyog gyud ni Maria pinaagi sa atong debosyon ug pag-awat sa iyang kinabuhi. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang atong nasod mauswago na unta, magkasinabtanay ang atong mga leaders. Ang ato sang mga benefactors and donors, naunta hatagan sila ug mga grasya nga ilang gikinahanglan, bugti sa ila sang pakighiusa kanato pinaagi sa ilang mga hinabang. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagtugot
nga makaila kami sa imong ngalan pinaagi sa mga santos nga apostoles, itugot nga sa pangama nila ni San Simon ug San Judas, magmauswagon unta kanunay ang simbahan ug magdugang ang gidaghanon sa katawhan nga motuo kanimo. Binaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Kamong mga dili Hudeyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibok balay, hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga naiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumian sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanila.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona mitungas si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo, ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo ug ang unang pagbasa murag mga mugbo kay tanan, dali ra kayong mahuman basahon, pero kung ato yung pamalandungan murag dili sad mahuman ang pagsabot. Una, ang sa unang pagbasa niingon si San Pablo, dili na mo mga langyaw, kamong mga pagano, dili na mo mga langyaw. Murabag niingon siya, kamong mga Filipinos, kauban na mo sa mga Hudiyo, kauban na mo sa mga Israelita. Pwede ba na anaon pagsulti? Pwede dili. Kusog na kay ni nato karon ang gitawag og sovereignty. Mao bitang naggubat na ning Russia ug ang Ukraine kay nag-ilog yun sa sovereignty. Nya ang gusto di ay sa Ginoo ug maggusto sad sa mga apostoles, ang misyon sa mga apostoles mao di ay ang paghiusa sa tanang mga tao nga mahimo ng dili mga langyaw, usa na lang kanasod. Gani ang tumong ana, ang word anang gigamit, usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Naasa rin giingon nga puyaw kaayo ning mga liho cross kalibutan pa diroy kay murag duna na bay movement ba nga mahimong usa na lang kata ka village, usa ka nasod, usa na lang ka gobyerno, kanang gitawag og global governance. Mao na kuno ni ang resulta aning ni ang COVID-19, mao kuno ni ang sindikatos kalibutan ana, kaning atong mga online, kining vaccination, kaning mga cashless nga mga system karon, mao na ni ang mga gipangbutang na gihanay na ang kaning mga sana elemento para muhimo dayon og global governance. Kanang usa na lay mosulti ba tuman tanan, di ba? Pag ingon COVID, wa nay unsa to? Wa nay trabaho, way open hasta simbahan, wa na isiglang tag sira. Isigog sira. Kinsa may nagsulti dato, no? Ibaw mo kinsa? Kinsa man yung gasulti nga common gyud tanan, face mask, social distancing, usara ka tingog, sunod ang tanan. Pero wa tay nakita, ha? Wa yun, wa tay nakita. Kadtong patay, maura man tong patay agad. Maura mangyapong pataya, bisag way COVID, patay mangyapon na. Akong iyaan, akong gilubong, patay. Gabi, diha na say patay. Sige, mangyapong patay hangtod karon. Kawantay mo? Pero kadto, testing ba yato? Karon ingon na sad nga kinahanglan tanan online na gyud. Wa nay kwartahay. Wa nay kanang actual nga exchange of cash ba. Diha na lang sa machine.
Sunod ana, mingon na ang tanang babae himuong laki. Ang tanang laki himuong babae. Kung di mo sunod, patyon. Ana. Kamo, ilis na ta. Sunod din, tanang pari himuong madre. Tanang madre himuong pari. Dunay usa na lang katingog ba nga wa ta kay bahog kinsa pero mosunod na lang ta hastang ato mga presidente mosunod. Wa ta kay bahog na. Di naman ta ka verify may man tos una ini mao ni kita bitaw na kita man. Karon di na ta kita mura na lang gasulti ba. Mao sa ni ang tumong ni Kristo nga inigtingog sa Ginoo ang tanan mosunod. Ang tinuod yung contest dinis kalibutan ang yawa og si Kristo. Okay raman, global governance, okay gina kay tumong sana ni Kristo. Ang ato lang i-verify unsa may nakapahiusa sa kalibutan nga maoy misyon sa mga apostoles. Unsa man? Kinahanglan ang muhiusa nato mao ang ebanghelyo. The gospel of Jesus, the gospel of love, the gospel of purity, the gospel of holiness, the gospel of kaning gitawag natog forgiveness, the gospel of salvation, the gospel of kaning detachment from the world. Maunay mga kuan, maunay mga tingog sa Ginoo. Moabot yung panahon nga usa na lang katingog ang mutingog og kitang tanan mosunod. Lingi ay mong tupad. Ing na kinsa may imong sundon nga tingog sa ebanghelyo o sa Facebook. Sige. Sa ebanghelyo o sa TikTok. Sa ebanghelyo o sa negosyo. Ayan, no? Nga doon na ba na sila gitawag og main message. Kay kaning mga apostoles, mao ni ang sukaranan. Okay. Ang mga apostoles, mao ni sila ang sukaranan, anha ta motukod. Pero ang sukaranan, naa na siya gitawag og cornerstone nga mao si Kristo. Unsa may connection nilang tanan. Ang connection mao ang kakabos. Kakabos mo na pagtudlo ni Kristo nila biyae gid ang tanan. Mahimo gyud kang kabos. Ang ilhanan na ikaw mitukod sa imong kinabuhi diha ni Kristo mao gyud ang kakabos. Kinsa maroy imong gihigugma? Si Kristo o ang demonyo? Sayon kayo tubagon. Kung gihigugma nimo ang kakabos, congratulations. Si Kristo imong gihigugma. Kung ang imo ganing gihigugma ron mao ang kwarta, mao na nakapakunik nato kana naa kagatukod sa demonyo. Ug ang imong gipanday karog maayo, ang imo karong gipaningkamutan mao ang kwarta kana siguro gyud nga nagtukod ka, connected ka diha sa balay nga gitukod sa demonyo. Okay, lingay mong tupad. Nahain man karon gatukod. Lingay usahay ra ba di takabantay ana. Mo na kining mga apostoles sama ni San Simon, San Judas naminga ginis kwarta. Di ay usa diring giapil ika-12 sa ebanghelyo ba? Kabantay mo og si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Nganong nagbudhi man siya ni Hesus? Nga gipili man ta siya, nahigugmas kwarta. Kwarta ang iyang gigamit aron pagbudhi ni Hesus. Kwarta sa iyang gihigugma, magsigi siyang pangawat sa kwarta nga gipial diha niya. Ang puntil manggod nila, mura bag siya mo'y treasurer
sa sige niyang kupot sa kwarta, gisigihan niya kuha ang kwarta. Bisag kinsa nato, mahigugma kita sa kwarta mo, budhi kita ni Hesus. Mamakak na gyud ta, magpakaaron ingno na ta, masuko na ta, mangaway na ta, mupatay na ta. Basta nahigugma ta sa kwarta. Pero guwata mahigugma sa kwarta, nahigugma ta sa kakabos, si Kristo atong higugmaon, atong sundon, pwede ragid tag awayon, pwede ragid tag bakakan, pwede ragid tag ilad-ilaron, pwede ragid tag libakon, pwede ragid tag patyon. Okay ra gyud. Mao na siya. Mao na ang mahal nga Birhen Maria. Kabos. Wa maning kamot nga madato, wa gani magkisi-kisi nga ako yung paeskwelahon akong anak kay luoy kay ni kun dili ka eskwela. Ang gibuhat ni Maria ug ni San Jose, model to build the church on earth, the church that can bring us to salvation, to heaven. Ang model ana, ang unang magtutukod mao si Maria. Gipakuyog yun si Maria sa mga apostoles sa dihang namatay na si Jesus. Plano to sa Ginoo nga si Jesus unang mamatay kaysa iyang inahan. Kay ang inahan mahimong inahan natong tanan, mutudlo unsaon pagtukod, pagpalambo ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao nang niingon diri ang ilang mensahe unsa to? Latas sa tibuok kalibutan. Nganong nakalatas mas tibuok kalibutan? May kaing pagkatudlo ni Maria. Tulo ra biya to katuig more or less nga nagkuyog si Kristo ug ang mga apostoles. Kuwang kaing ilang kahibalo. Kita gani dinhi, grade 12 pa gani, taphaw pa kaignaw. Mga grade 12, graduate, 12 na katuig itudloan. Taphaw ug mga naw. Di ba? Unsa na kanang tulo ra katuig? Pero lawom kay dot nga naman kuyog si Maria. Muna kining atong pagdebosyon ni Maria, makapaliwat unta ni nato niya. Sige lang tag debosyon, sige lang tag rosaryo, pero ang atong kinabuhi to agasunod sa demonyo, liwat ang Judas, mabudhion. Tanawa ng 20 ka misteryohan sa Santos nga Rosaryo. Pulos ginagahisgot, giun sa pagpuyo ni Maria ang kakabos. Kung ato yung tugkaron ba, pulos gyud kakabos. Ang katapusan niya dihang kakabos, mao ang misteryos kasakit. Hutdan gid siya tanan, hasta paluha, hapit hurot. Pero wa gyud siya mo reklamo, wa gyud masuko. Nga naman, nahigugmas kakabos. Ako bitaw dinhi, ako may gipiyalan aning kwarta ninyo, kaning mga kolekta, kaning mga slots, halin sa slots, minilyon baya ni. Hapit na biya ni mo abot og 140 million ang tanang nadawat nako dinhi sa akong pagdapalang aning parokyahan. Pero nangandoy gyud kong dili ko mahudas. Mao nang ipahiluna gid nato sa atong mga projects. Mo na kining inyong gipamalit dinhi, inyong gipamalit nga slot para sa atong labi na gid sa atong special slots. Ano na, ready na pang distribute para ugma. Ana dako-dako gid ang atong ipanghatag nga mga bugas ug mga noodles, sardinas ug hinabang sa atong mga kapilya. Hutdo nato diha sa mga proyekto simbahan o kini pang ato mga projects. Mao nang mag-average ta dinhi og mga 400 to 500,000 nga charitable expenses dinhi sa atong parokya. Nangana kagamay ani atong parokya, no? Pero dako kay siyang sangab milatas sa tibuok kalibutan ang mensahe sa atong parokya. Nga naman kay di lang sa niya ako pagpagarbo ba mo claim lang ko ani nga wa manggog ko mahigugmas kwarta. Mao ni ang mga apostoles nahimo sad silang malamposon kay wa man sila mahigugmas kwarta. Si Judas nga nahigugma failure dayon. Mo nabantay ta ha, ang global governance duhara ang iyang gigamit, kakabos o kadato. Arigan ikas kadato
tuwa ka siyawa. Arigan ikas kakabos na akang Kristo. So salamat sa mga kabos nga nahigugmas, mga kabos nga mipalit na tog slot. As of yesterday, ang ato nang halin sa atong DOPS para sa pagtukod sa atong kumbinto, 9,331 na ang atong halin. Medyo hinay-hinay ang palit, pero okay lang. Kay murag di rin na malit og daghan sa atong MMTL na halina na tag 4,264, 736 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Pero kutob raman sa ni ugma, mahurot baka ning niya. Sige lang. Og di kay mahurot kutob ugma, blahoso na to kutob Domingo. Apil raman gyapon na. Tapuson ta na lang gining Domingos, Oktubre. Mahurot kitingin 700 naman lang, 36. Hotdanin ninyo. Malingaw rataani ba? Pero dili ni kalingaw lang nga siging dawat sa kwarta. Ay mingon ako, may mang kapader kay minilyon man na imong gidawat. Nako, ikaw kuno'y handol diri sa akong gihandulan. Ana bang mudawat kag minilyon nga bisag 1 centavo dili nimo kuhaon tungod kay ipahiluna sa tanang mga nanginahanglan? Hasta pang akong stipend ako pagyong ihatag aron lang madaghan-daghan ang mahatag sa atong kabus nga katawhan. Ana bang wa gi bisag usa ka piso nga akong giangkon nga ako. This is for the people. Og maglakaw-lakaw ko diha, kabus gyud. Gilubong sa namo gahapon ang akong iyaan si Tia Pina, nataw tong kabus, nitabang sa tunamo, kabus lang gyapon, namatay sad na kabus. Pero malipayon kay ko kay kamusang nang hatag para sa iyang pagkamatay, igo-igo ra sa gyud ang inyong gipanghatag. May gyud kay Ginoo mo sukod, sobraan lang gamay, no? Mga gasto tingin ito, mga 70,000 dalagis paghipos tanan, mga pagkaon pa, na sobra-sobra gamay. Igo-igo ra diay. Ana ba? No? Nanguli ra pod mi, mana. So, ana ra gud ang kabos, pero siguro ko akong iyaan atoan na to sa langit kay wa gyud to mangandoy nga madato. Wa gyud. Pero siging rosaryo, siging anas kapilya, silent worker for the church. Mga gitawag ni nato sila unproclaimed saints nga atong i-declare nga mga santos karong atong celebritan isip mga adlaw sa mga santos karong November 1. Ang atong simbahan dinhi, ang atong parokya nahimo ning tuburan sa daghang mga grasya padulong sa lain-laing katawhan o mga katilingban o mga institusyon, mga parokya dinhi sa atong simbahan. Lipay pud ta ani. Ngano man kay nagpuyo man ta dinhi nga kabos. Wa ta dinhi magsigig patubo sa kwarta. Atong gigamit ang kwarta nga i-distribute sa mga nanginahanglan. Wa na sa atong pangandoy kami sa Finance Council, Pastoral Council, wa mi magsigig discuss, patubuan na, i-invest na, kinahanglang mo kita na. Wa. Ang amo diri asa ni nato i-spend, unsa may atong gastuan ini, hut doon ta gini gasto. Sa unya ang ugma, na alang gyapon ay mo dupa-dupa nga pare, makakolekta ra gyapon ta ugma. Sa unyag mamatay ka, ay naaragid na ipuli. Unya, og kurap kayo. Kamusad no, hasta pari inyo pag yung ingnon anak pagsulti. Ay na lang, tagaan ra. Ay, lisod kay padiroy, lisod kay pulihan ka diri. Ay sos, napay daghang labaw pang padersyano. Kanilang sila San Simon, San Judas, ka mga unassuming ani, pero nahimong mga sikat na mga leaders. Nga naman, kinsa man di ay maghimog padersyano, Chupilo Kamumot, Francis of Assisi, St. John Mary Vianney, San Vicente Ferrer. Kinsa may naghimo ana? Ang Ginoo, dili kita. Muna ingos Kristo, pag-ampo lang mo nga ang tag-iya sa anihon mo padala og mga buutang mga ngani. Sige, lingi ay mong tupad. Ing namusugot ka, mamatay na padersyano ugma. Sige. Lingi ba? Matanaw ba? Sige, manindog na ta.
atong ikasiyam nga nobinaryo sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikasiyam nga adlaw. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Si Jesus nga gipahibalo kanimo sa Arkanghel Gabriel, si Jesus nga nataw sa imong ulay nga sabakan, si Jesus nga gianak mo dinhi sa kalibutan, aron mahimo nga among kahayag, tambal ug kaayo. Si Jesus nga gitawag sa hari sa mga Hudeyo o gitugyan sa ilang mga kamot alang kanamo. Si Jesus nga namatay sa krus aron pagluwas kanamo. Si Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Si Jesus nga nanaog ug misaka balik sa langit. Si Jesus nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Si Jesus nga nagakorona kanimo isip rayna sa langit ug sa yuta. Og si Jesus nga nagaampo sa Dios nga Amahan nga paambiton kami sa iyang himaya. O maagop nga Senyora, ihalad namo kanimo ang masilaw nga mga bato sa imong santos uyamot nga rosaryo. Kahimot ikini sa pagdawat, ug baslan mo ang among paghalad niini sa pagtugot sa among kinasing-kasing nga mga gipangamuyo sa Dios. Natapos na namo ang mga pulong nga gipahinungod kanimo sa mga anghel, nga mao ang maghimaya ka Maria. Natapos man usab namo kining nobena alang kanimo Santa Maria, kinsalawd sa mga kaluoy, inahan sa Dios ug inahan man usab namo. Iampo mo kami nga mga anak mong makasasala ug hatagan mo kami sa grasya ug himaya karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, maluluyong Amahan, dungga kami. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo, nga mulahutay sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tanang kanasuran, nga mamahimo usab sila nga pangulo sa pagtuo ni Kristo, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga misyonero, nga tungod sa pangalian ni San Simon nga patriota, makasugako diha sa gubat batok sa mga dautan, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nawad-an sa paglaom, nga ang pangama ni San Judas Tadeo, muhatag kanila grasya sa paglaom, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot,
nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga maila na ang kabanhawan ug nga mahiusa na sila uban sa mga santos sa langit, magampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Espesyal sa day natong iampo, mga igsuon, ang mga pari nga nangamatay, ilabi na gyud ang gihaya pa karon ang among professor sa seminaryo sa una o dakong atong chancellor, dugay nga chancellor sa Archdiocese sa Sugbo, si Monsignor Adelito Abilia. Magampo kita ngadto sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot kining among mapaubsanong gipangamuyo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Santos o Yamot nga Rosaryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kaming nagpasidungog sa himaya naway katapusan sa mga apostoles San Simon ug San Judas nangamuyo Ginoo nga imo untang dawaton ang among mga pagampo ug imo unta kaming himuon nga angayan sa pagsaulog niining santos nga mga misteryo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matalo. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa imong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngali. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, sama nila ni San Simon, San Judas, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan himaya hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na makapagdang sa mga kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na makapagdang sa mga kalibutan, at kami sa Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, panipamulong lamang o pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Imong rosaryo minang nga inahan, kami nga manalipod batok sa damutan. Imong kahawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalimutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Magampo kita. O Ginoo, human madawat namo ang mga sakramento, nangamuyo kami nga mapaubsanon diha sa Espiritu Santo, nga tungod niining among gibuhat alang sa pagpasidungog sa pagpasakit sa mga apostoles, San Simon ug San Judas. Magpabilin unta kami diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahiusa diha ni Kristo, union with Jesus ug sa iyang mga apostoles. Ngato lang buhaton, higugmaon gyud nato ang kakabus kay mao ni ang connection ni Kristo ngadto sa tanan nga nagsunod kaniya. Timan anato ang yawa duna sa iyang unity. O ang iyang unity gibase sa kwarta. So salamat sa nakighiusa nato dinhi nga mialagad karon ang atong mga ministries sama sa Eucharistic, atong lay minister, atong mga sakristan, ang atong lektor, atong salmista, ang atong kantor, ang naghimo sa atong nag-lead nato sa kanta, ang atong pilgrims karon ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 9 o ang tanan nga mi-offer nining atong misa karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Rene o Mrs. Telma Pipito and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon mao ang atong katapusan nga nobina nya mao sad ang atong pontifical mass. Kuyog nato atong iampo nga walay mga kakulian kay murarabag kakulian kayo ang palibot. So itugyan lang nato ning tanan sa mahal nga birhen og sa Ginoo kay sila ra may gabuot ani wa man tay kuan ani igo lang tang muhangyo no nga maayo lang unta ang panahon unya magmalampuson ang atong pontifical mass. Blessing sab sa atong bag-ong CR o kanang atong perimeter fence, ang atong parkingan. Pinanguluhan niya ni Bishop Ruben Labajo, ang atong bag-ong Bishop Auxiliar sa Sugbo.
Niya himuon sad nato karong hapon, karong gabi human sa Pontifical Mass ang atong Grand Motorcade o ang atong final nga judging sa atong mga living rosaries nga mga participants sa tibuok natong mga kapilya dinhi nga nangapil. Nakasuway na ba mo og tan-aw? Panguyog mo karong gabi niya pagampo mo nga maayo ang panahon, panguyog mo masyak yun mo. Amazing. Anyway, amo man ang gipang picturean ipakita o niya na nato tingali dinhi, pero mas maayo gitong apil mo dito mo tan-aw, malingaw gyud, di lang malingaw no, matats ta ba giunsa nila pag paningkamot nga maingon ini tungod ni sa atong pagtinabangay. Kamong namalit og slots, kamoy nakaingon ani no nga mahitabo. Nya di sad nato ma-imagine unsay bation sa mga kabusro natong kaigsuonan nga makadawat og bisan lang kanang 5 kilo rice, noodles og sardinas moabot sa ilang panimalay. Kada kapilya mga 50 labing minos ang atong hatagan. Mao na siya'y mo comprise ko niya sa 2,500 ka mga families. Dili siya sayo no, imaginon niya. Salamat kay tanang ni Tampo niya na apamantay 736 ka slots. Tiwasa na lang ni ninyo palit karon or ugma ba, tiwasa ni ugma aron hurot na kinitanan. So atong pakpakan ang namalit og slots. Salamat kay tanan. Iampo nato ang kalampusan karong hapon. So manimba ta ha. Pwede ra gyud mo mobalik og simba atong duyugan si Bishop Ruben sa iya sang unang misa dinis ato isip obispo. Iya man sa ning gimahal ang atong parokya kay kuyog man mi sa buhat. Kani ba yang atong parokya dako biya kay nig natabang sa iyang main nga kana ganing apostolate sad sa WAF katong pagtukod sa Kapilinya di Fatima. Siya man gitoy ni hangyo nga patabangon ta dinhing mga parishioners online o territorial parishioners dito sa Kapilinya. Mo nang suod kay ning atong parokyas kasing-kasing ni Bishop Ruben Labajo. Ay dinhi gyud nagsukad ang dako-dako gyud nga hinungdan nganong natuko dayon ang Kapilinya di Fatima sa San Remigio. The only replica sa Kapilinya dito sa Portugal, in Asia, in the Philippines, and in Cebu. Sige, manindog na ta. Ang ato karong awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus,
ora pro nobis sancta Dei Genetrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione latemur, eius pia intercessione, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa uban sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario ug nila ni San Simon ug San Judas mga apostoles, atong padayunon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Birhen sa Santo Rosario. Tanan, Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Virgen sa Santo Rosario. Viva Virgen sa Santo Rosario. Masipang pakpak sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria. Holy Mary, now we crown you, honored Queen of all our race. Noble Virgin, may a tribute with your